Hayig soon maayong adlaw or maayong gabi kung asa man ka karon. First of all, I encourage the presence of the Lord na magauban sa akua or sa ato ang tanan, it because dili na ko ni ma-share kung dili pinaagi sa iyang kanang tabang o giya sa akong kinabuhi. Kinsa man ko nga makashare siyang pulong, gamay kayo ko kanang kaalam, gamay kayo ko sa tanan-tanan, but dili na ako gina-underestimate ang pwede nga mabuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi nga makashare ko sa pulong niya. That's why gamiton ako kung baba sa pag-share sa pulong niya sa inyo nga madunggan ninyo kung unsa jud ang kanang pagkamaayo sa Ginoo sa inyong kinabuhi sa ato ang tanan nga kinabuhi. And ang akong i-share sa inyo karon, ako'y pangutana about ni siya sa kanang kinabuhi nato nga naatay ka ng mga warfare or pakigbatok, no? When we say pakigbatok, mga kaaway nato, nga mga kaaway nga nagasamok-samok sa atua, mga kaaway nga naga-interrupt sa atua, no? Both physically and spiritually, nagasamok-samok sa atuang kanang kinabuhi. And ang akong i-share sa inyo karon, ang pulong nga makita sa Micah chapter 7 verse 8. Micah chapter 7 verse 8 or Micaiahs chapter 7 verse 8. Ana siya diha, kamong akong mga kaaway ayaw paglipay nga kami napili na ninyo, kay bisag napukan kami mobangon kami pag-usab. Bisag ania kami sa kangitngit karon ang Ginoo maghatag kanamo kahayag. Naga-describe diha about sa ato ang kanang hope, no? Mga pakigbatok nato sa ato ang kinabuhi. Kabaluta nga sa atong pakigbatok sa kinabuhi, dili nato makaya with our own strength, with our own ability. Dili nato to makaya. But because sa grasya sa Ginoo nga maga-conquer or magasakop sa atong mga kaaway, mabuhat nato nga dili sila kanang makasamok-samok sa atong kinabuhi. First, ang akong i-share about sa kanang physical nga warfare. When we say nga physical warfare, kini ang atong kanang nga adlaw-adlaw nga ginabuhat. Kabaluta nga sa atong pang-adlaw-adlaw nga ginabuhat or sa pang-adlaw-adlaw natong panginabuhian, usahay na ay magasamok sa atua, no? Na ay magasamok sa atua para dili ta mag-grow. In short, kung kapaningkamot ta about sa pagiging success, maka-gain o kanang nindot nga trabaho, usay ginadaotan nila, no? It because nasina sila sa ato. That is warfare nga magasamok sa atua. And about pud sa spiritual, na pud kinang samok sa atua. Pag mag-iskot tag spiritual, mag-expecta nga ang atong kaaway diha si Satan. Always siya pangita og kanang pamaagi para deceive ta, no? Always siya mangita og kanang pamaagi para magkuba ang atong kanang pagtuo sa Ginoo. And kini nga scriptures naga-remind sa ato nga wala tay kanang angay nga ikahadlok, because sama siyang giingon diri kay bisan napukan kami mobangon kami pag-usab. Ibig sabihin kini nga scriptures naga-encourage sa ato nga even sa atong situation nga naana ta sa kanang down na jud kayo ta tungod sa atong mga kaluyahon or tungod sa pakigbatok nila sa ato, nawadaan tag kanang kadasig, no? Nawadaan ta og kanang hope. But we must remember nga ang Ginoo magauban sa ato nga magahatag og kanang kadasig. That's why sa ato ang mga warfare sa kinabuhi, kabaluta nga ang hari sa warfare or kanang leader sa warfare si Satan. That's why wala tay kanang angay nga ikahadlok, it because ang Ginoo magauban sa ato. Now paano nato kanang ma-overcome ang ato mga
warfare or pakigbatok sa kinabuhi through the prayer, no, pag-ampo and trust the Lord, pagsalig sa Ginoo. It because kung naa kay pagsalig sa Ginoo, mag-expect ka nga unsa ang warfare nimo or ang warfare nato sa atong kinabuhi mo overcome nato tungod sa tabang sa Ginoo.